Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Enero tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 5 bersikulo 12 ngadto sa 16. Usa ka higayon ni ana didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, kun buot nimo, makaayo ka kanako." Unya gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Diha-diha na ayo ang sanlahon. O gipasidan-an siya ni Jesus nga dili manugilon kang bisan kinsa. Ug miingon si Jesus, "Lakaw dayon ug ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo ka na. Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod kang Jesus ug daghang mga tao nangadto sa pagpamati kaniya ug aron ayuhon ang ilang mga balatian. Apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.